Ang gyud pangibto ning mga sagbot ba? Sambo sabal kayo ha. Dagan kaayo samok sa atong mga tanom prani. Gagmay angay ning pangibton. Hello mga bay! Welcome to our channel, Ay Sambingay! Diba? Kasamok ani. Diba ikaw nagtanaw mga plantito, plantita, mga bay o mga kaisambingay. Kasamok ani mga sagbot nga mutubo uban sa atong mga tanom ha. Pero mga bay, kung atong pamalandungan ang atong ebanghelyo karon, maura ba na ang giingon ni Kristo, no? Ang pagpugas diha sa trigo apan naapoy nagsabod og mga sagbot ang mga hasol diha sa mga tanom. Ug mao na atong pamalandungan sa duha ka punto. Ang coexistence sa good and evil tendencies in us. Meaning to say mga bay, kita moingon gid kita moangkon kay kita nga mga maayong tao, maayong buhat kay sumusunod man kita ni Kristo. Apan wala kita kabantay nga doon na kitay nagpahipi nga dili maayo. Diha sa atong katilingban o naay mo surang-surang nimo. Ni moingon dayon ta, ayaw kog suway, ayaw kog tistingi mga bay kay mas yawa pa ko nimo. Kana mga bay, ihimplo lang na siya sa coexistence of the goodness and bad in us. Ngano mang dili ipaibot ni Kristo ang tanom. Nga ingon ang iyang sumusunod angay na banato kining ibton para dili masamok ang atong tanom. Ingon siya, ayaw usa paaboto nato ang higayon kanus-a kini. Kung kita mang harvest na sa mga trigo, diha pa nato ibton ang maong tanom. Paaboto nato. Ang challenge mga igsoon, pasensya. Patience is a virtue. Kini angay natong pamalandungan kung naa ba kitay pagpasensya. Aduna ba kitay pagpugong sa kaugalingon, sa wala sa imuhang pagtubo diha sa pagkakristohanon, ang ugma diha sa ato ang labaw nga Dios. Kay siya ang mubukbo niini kanato aron kita mutubo diha sa ato ang pagkakristohanon ug kita makaangkon sa tinuod nga kinabuhi nga way katapusan. Mga bay, padayon ta. Pabangi ko ninyo. Daghan kay tanom diri ha. Ug kamo basag naamoy mga ganahan kayo nga tanom diri sa atong simbahan. Kita di ay no nagdawat ang mga tanom para to beautify our church, no, palibot para mas madungagan pa nato ang kaanindot sa atong simbahan diri sa ato ang Saints Peter and Paul Parish. So mga bay, o mga kaisambingay, kaninyo mga plantito o plantita, dagang salamat sa pagtanaw. Don't forget to follow sa ato ang Facebook page, sa atong Instagram. No? Just see the description below and don't forget to subscribe to our new YouTube channel, Ay Sambingay 2.0. Dagang salamat mga bay. Ug sa kanunay ang Dios manalangin kanato. Ang Dios magkagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen.